sa kasyang para kapuyaw kamatawan may paninit kali may karwaru tapaw kailangan rin na sila non-normal na pinwewe kan pumasya na sila kailangan na wewe kaya ni kismata yung puta tama uta na kiwiyo kau rin mga message sa ilang mga mama kalau na po ilang mga dagan siya mga siya magsiya yalat Ini kan nanti kapung lah. Kawan me bukan post plan kan. Ini min kosnya di taman. Uyau tak berjauh kan. Aku wan sikit mga kan. Ulan dikis tanini tasya puyas kapung lah. Maskan video masih. Aso ta to puligi so wai. Aso ko. Ya ko ko. Kalan ko masih. Ano yung umawan, muat na tumas dali bukan service iwo. Ay bisa sikita san pili tayo pili ng ulit. Kita one part. So semua masih unik.